Ampingan sa imong kalimutaw, mura na magikagkabaw. Wa, ko'y labot, ana. Importante, exclusive na ko ng resort, oh. Ako, og inom lais gutan. Di ko maubog. Mao na nimo, ningon bitaw ko nimo nga di ka magpalabi. Nagara-gara manggod ka, tanaw na kahimtang nimo ron. Ako, og hubog pa ko, natulog na ko ron. Ligo ang gani ko. Unsa may makuha nimo ng inom-inom nimo? Oy, tanaw na kalaki nimo ron. Unya, maulawan ka diri ron, maulawan ta diri. Mangading mga tao diri ron, wa ka naula ng trabaho nimo, nindot na postura nimo. Wa, ko'y labot, ana. Importante, exclusive na ko ng resort, oh. Unya, di ka maning kamot mo tindog din ha. Maabtan ka gabi ron, muulan mo baha. Maanod ka dito sa pantalan, napod ka puniton. Nga na po'y mag-post, kinsay kailaan ni. Abot naman kag pantalan. Naaraman ta sa lunangan. Ang importante yan akong sarili, akong gampingan. Ampingan sa imong kalimutaw, mura na magikagkabaw. Oh, sige, mahigda ko. Higda lang dia, higda lang, higda. Langga, nagunsa ka diha? Ay, langga, nakoy nakita na laki ba? Adi ay, unya, kaila ka ana. Wala gani, unya. Baho namang patay. Ato anang picturean kay basig na nakaila ana, atong i-post ba? Nya asa man ta? Tara na kay basig, mapasangin lang ta dira ah.